human sa general body cleansing mauning ning gawas. Grabing hugawa nga tinai. O unsay gibati nimo ni ma'am sa wa pa nimo gawas? Tatakihon ko sa akong kabuhi. Lisod bang ko ginhawa. Feeling na dagag hangin. Utot ug tug-ab mag-uban gid na. Mas lahi gyud karon nga na cleansing ko. Ang una sa tanan no, gipasalamatan ang Ginoo tungod sa iyang pagkamaayo ug nasyabsay gigamit nga tawo si Doc Steve. Mga kaurayon, gamito nato ang kinaiyahan, ang Diyos mo'y mag-ayo sa atong balatian. Mga kaurayon, atong hisgutan karon ang paminhod o panghaoy. Nganong bation sa tao ang paminhod bisan asang bahina. Numbness sa nagkanilaing part sa body. Why tungod kana sa bara. Og mingon ta karon og bara ang hinungdan, example mao ni ang ugat. Og barahan siya, mablakan siya sa nagkanilaing toxin, poison, oil, mantika o mga tambok, mga toxin o poison nga pwede nga makahatag og kaluya sa pagfunction sa mga dagkong ugat sa kasing-kasing ug baga ngari sa atong oxygen sa atong brain ug uban pang parte sa imong lawas pwede nga magbati ka og paminhod. So kining mga paminhod og bloated sa tiyan, possible nga ang digestion sa imong gikaon adunay problema. Possible nga ang imong dughan adunay dili maayong paghatag og maayong sirkulasyon sa pagbuga sa dugo gikan sa imong kasing-kasing ngadto sa nagkalaing parte sa imong lawas sa rason nga adunay bara. Og kanang bara mao'y kinahanglan kuhaon sa atong general body cleansing. Ang general body cleansing mao na siya ang magpahatag og kahayahay og maayong daloy sa dugo og makakuha kana sa nagbara-bara nimo nga mga kaugatan diha sa mga juwen og diha sa mga artery nga anaa ang mga bara kuhaon kana sa general body cleansing. Suwaye ang general body cleansing kay kini maoy pamaagi sa 36 hours na imong i-experience ang general body cleansing. Mahatagan kag kahayahay sa imong kinabuhi sama niining maong nagtestimonya, tan-awa og sudunga unsay gibuhat sa Dios alang kaniya human sa general body cleansing ang tanan niyang sakit nawala nakuha, tan-awa og sudunga ang iyang testimonya. Okay mga higala, nata interviewon human sa general body cleansing mauning ning gawas. Grabing hugawa nga tinai. O unsay gibati nimo ni ma'am sa wa pa nimo gawas human sa general body cleansing? Sa tinuod lang gyud Dok no. Sa wala pa ko na body cleansing, grabe akong paglisod sa akong kaugalingon. Magbutok ko kada adlaw, halos kada adlaw sa akong kuto-kuto kay para lang gyud maluag akong ginhawa. Magbangan. Kay kuan man ko magbangan diri. Pero gyud ko magbangan tinuoray pero kada gabi o bisag unsang orasa. Bisag adlaw basta atakihon ko sa akong kabuhi. Pero karon batiw na ng kabuhi. Maglisod bang ko ginhawa. Ahong kuto-kuto pero may feeling na dagag hangin nya. Bagtok nya butod nga. Sigig dugab o dili pod. Ay pero may tugab imo nga grabing tinugab way pagka humang tugab. O unya utot. Utot ug tugab mag-uban gid na siya. O pila ka tuig na nimo gibati na? Tugay na ni kaayo oy. Murag pila pa edad sa akong anak. Sugod na ko ani gikan nga nasesaryan ko. So unsa may batiw na sakit sa ulo? Lipong. Lipong. Katima ang gid pinaka problema kay kanang maglisod ko ginhawa basta mapuno ang kuto-kuto sa hangin. Dili madasyag inom og inini. Pero mas lahi gyud karon nga na cleansing ko. So wala ka madugab ron? Wala na po kaloy sa Ginoo. Unta ahong iampo nga dili na mo balik. Sana no. And then imong tiyan kumusta? Bloated pa? Dili na hingaan ho tiya. Wow. Nya nindot ang feelings nga kanang nakalibang kung how gyud gikalibang siya. Kini no. So mo ni siya ang hinungdan nga nung nag-bloated ang imong tiyan. And then pwede nga mga pagkauning wa mahilis nga nasta. And then pwede ning makabara bisan asang parte sa imong lawas. So pwede nga makahatag ni og kadaot sa imong paginhawa mao nang magpunga. So unsa may maramdaman nga ang gawas ni? Ang ganang pakiramdam karon na ning nalibang. Mo gid siguro ni inungdan nga bloated permihan tiyan. Mao? Oo. Salamat gid ko kaayo nga na cleansing ko. So general body cleansing no? 36 hours. Nakaya nimo pag-fasting? Kaya gayud na ho nga magawas lang ni nga kuan ugaw sa lawas. Kay kung ingundang pa ka, di ni makuha. So lahi-lahi color na ay murag nga paknit nga mga panit nga dugay na kaayo nga stored dito sa lawas no. So kung imong i-describe ni mga old stock ni no dito sa ilalom na pwede ni nga mag-atake sa kasing-kasing, makakos og stroke, makakos og pagkahuot sa dughan. So siguro ni gibati no mga maminhod bang ko sa una diri. Kasi basa ni siya sa kanang pera man makabara man gud ni. Oo. Ang lawas basta una ngipon ready mo binhod na ho tinuuray. Kulba no? Oo. Kaya ho silimlim grabing tinabangay na ho ana sa una. So musagod ni siya nga nakatag na og kuan balatian. Ay kapila ni nimong kalibang? Naka 16 guro ko. Oh, nya pero nakalimkan ni kaduhara ni siya na mga gilibang. Nya mao na ni imong koleksyon. Wow, grabe
gyud ining sulod sa atong lawas. Yan sa ikasulti nimo sa Ginoo. Ang una sa tanan no, gipasalamatan ang Ginoo tungod sa iyang pagkamaayo o nasyabsay gigamit nga tawo si Doc Steve nga hinghatag og pribilehiyo pagtabang namo iya gitambalan. Salamat kayo Doc tungod sa iyang pagkamaayo nga uban sa imong tabang imong gitabang. Mao na ni ang resulta karon. So mo na ni, Salamat. mo na ni ang possible nga 1,000 niya imong ibayad sa ospital ug ani makuha. So tugad bida glory humana ang general body cleansing ni ngalan ma'am. Weng. Okay, taga Barangay din. Balukawihay, Abuyo. Mga kaurayon, nasabtan na ninyo kung unsa ang resulta humas general body cleansing. Unsa pa imong buhaton karon. Kung naa kay higayon, tagaig panahon ang imong lawas. Wala na kay pinaka-priority pa nga angay i-desisyon karon. At timan na ang imong lawas. Kay wala na lain gisaligan na nasta na nimong buluhaton o sa imong tibok pamilya o tanan nimong commitment sa imong palibot. Kana radyong imong lawas mo perform anang tanan. So kung naa na kay gibati karon sa imong kidney, na kay gibati sa imong atay, na kay gibati sa imong kasing-kasing, na kay gibati sa kanlaing parte sa imong lawas, mag-general body cleansing ka na. Dinhi sa Orayon Herbal Healing Product Center, tawagi kami kay andam kaming mutabang nimo og duol ka namo aron nga matabangan ka og hatagan gigayon ang imong lawas maulian. Sa ngalan sa Ginoo, ikaw makadawat og kayuhan. Gamiton lang nato ang kinaiyahan. God is the healer. Ang Dios mag-ayo sa atong balatian.